Guys, mani among sudan karon guys. Udong og miswa guys. Ako lang siya sa kulon. Tangan po rin ako repolyo. Sardinas. Mani among panihapon karon. Hello. Magluto na ko sa panihapon. Miswa. Kung miswa guys, adi ni repolyo. Init ako mantika. Init na. Inuman ako ang lamas. Pila. Yung hagasan. Ang sardinas. Gatangan og tubig. Sa ni pabukalon guys. Nagbukal na ang ato ang sardinas sa tubig. Itong sabaw. Lunod na nako ang polio. Ang sa pangalan na niya. Sikwa, gamayng sikwa.
Isunod ang udong. Kaya mas dugay-dugay ni maluto ang udong. Ito asa ning luto ng udong, guys. Bukal na siya. Hanan nato ning asin ug bitsin. Ayan gisagol diri, guys. Iusa na nako butang. Tangan ta ning repolyo kay para sustansya. Mga bata. Dali malata ang kuan. Sa tilawan. Okay na. Kuwang pa ang udong. Kuwang pa sa lata ang udong. Ilaw pa. Ay, ilunod ako ang miswa. Dali ning miswa maluto. Lang ang simpleng pagkaon. Simpleng ulam. Lami na kaini siya sa panihapon. Ayan, luto na siya, guys. Yan na nga to ang miswa. Mga may udong. Tangan tani og sibuyas dahonan. Na, sulbad na ang panihapon. Yan na siya, guys.